Nahan ka sa Diyos, iampo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Karon tako sa mga gasaad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaunta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingin sigdan kronis gahapon sa mong katuigan wala katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Diyos nung magtutudong, ania kami karon. Binuksan ang kasi-kasing sa imong pulong. Dininin ang tigong, imo kami gitawag, ano lamang mabuhi sa imong mga ano lamang mabuhi sa imong mga sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios kay Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo kaninyo. Manausap kanimo. Maigsoon maayong hapon sa tanan. Uban sa mga pag-ampo sa atong simbahan ug mga intentions nga giba sa ganiha, atong ihalad kining santos nga misa para sa kalambuan sa atong pagtuo o para sa pagpaunlad sa atong gugma sa atong isig katao. Aron mahimo kitang angayan gayud nga mosaulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maluluyon. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog, kun ra ikaw wala kami mahimo, tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo,
ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hariyuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Sinabot nga taga Jezreel, may parasan didto sa Jezreel, tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa ni ana kaadlaw, si Akab miingon kang Nabot, ihatag kanako ang imong parasan, kay tamnan ko kinig mga utanon, ug duol ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw ug mas maayo pa nga parasan kay niini. O kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Akab, dili musugot ang Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Ug si Akab nasuko nga bipauli sa ila tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong ug wala mukaon. Apan si Jezabel, ang iyang asawa, miduol kaniya ug miingon, nganong naglagot ka man ug dili mukaon? Si Akab miingon kang Jezabel, tungod kay gihangyo ko sinabot nga paliton ko ang iyang parasan, o ilisan ko kinig laing parasan, apan iya akong gibalibaran. Ug si Jezabel miingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel, bangon ug kaon ug paglipay, kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Busa si Jezabel nagsulat o gipirmahan niya sa ngalan ni Akab o gisilyuhan niya sa silyo ni Akab o gipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan ug pasidunggi si Nabot, palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy, ug ipasumbong nila si Nabot nga gitunglo ang Dios ug ang hari. Unya dad-a siya sa gawas ug batoa hangtod mamatay. Ug gibuhat sa mga tawo sa siyudad ug sa mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Jezabel. Sumala sa sulat ni Jezabel, nagpuasa sila. Gitigom nila ang katawhan ug gipasidunggan si Nabot. Si Nabot giakusar sa duha ka bugoy at tubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala nila siya sa gawas sa siyudad o gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Jezabel nga gibato ug patay na si Nabot. Sa pagkabalita gayud ni Jezabel nga gibato na si Nabot ug patay na siya, miingon siya kang Akab, lakaw, panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay ni si Nabot. Busa miadto si Akab ug gipanag-iya niya ang parasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sangkit o hinabang, akong hari o akong Diyos. Ginoo pamatian ang akong agulong. Sa kaadlawon gidala ko nga mapaabuto ang akong pangalian sa imong atubangan. Kay ikaw, O Diyos, dili malipay sa kadautan. Walay tawo nga dautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapahitason dili angay nga mobarog sa imong atubangan. Ginoo pamatian ang akong agulong. Kaaway mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Gilaglag mo ang tanan na nagsulti o baka. Kasupak sa Ginoo ang mahigugmaon sa dugo. Ug ang Ginoo pamatian ang akong agulong. Hallelujah, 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 hallelujah. Paglingkod ang Diyos, hallelujah. Hallelujah ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Nasab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuong mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagpadala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may buhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari. Ang buot mohulam, ayaw balibari, ang buot mohulam kanimo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Kahapon mga igsoon, 11th Sunday of the year, naghisgot kini mahitungod sa ginharian sa Dios. Nga kanang ginharian sa Dios sama diay sa usa ka liso nga kun imong itanom mutubo gayud kini. Apan sa iyang pagtubo wa jud kay kalibutan nganong nitubo siya. Mao kana ang nature sa kingdom. Ang ginharian sa Dios mutubo gayud kini, bisag unsaon mutubo gayud kay mao kanay pagbuot sa Dios. Unya unsa may pulos sa kingdom o sa kaharian sa Dios? Ang pulos sa kaharian sa Dios, mga igsoon,
mao kining sama siya sa usa ka liso sa mustasa nga gamay kayo nga liso, unya kun imong itanom mutubo og budako og mamunga ug daghan ang mga langgam nga mobatok ug magsag niini ug ang mga mananap mosilong sa maong kahoy. Nga sa ato paday mga igsuon, ang ginharian sa Dios dili lang kay mutubo kundi mao kini ang lugar nga ato untang padulngan. Kitang tanan nga mga Kristiyano nga mituog kang Kristo, that is our goal, the kingdom of heaven. Unya kanang nga maong kingdom of heaven, my dear brothers and sisters, mao kana ang gihisgutan nga kaharian sa Dios, nga ato adito ang tanan, ang imong sustenance, ang protection, and you will be united in peace under the kingship of this God, the kingdom of the Lord. Unya sa ako nang giingon mga igsoon gahapon atong Sunday rather, nga kanang kaharian sa Dios dili lang kana lugar kun hain siya dito o diriba, kundi ang kaharian sa Dios mao kana ang pamaagi kung unsaon pagpadagan sa ginharian, the way it is being managed and run. Unya kanang kingdom of God, my dear brothers and sisters, no, nga gihimo o gisambingay sa usa ka liso nga gamay, maubaya kana ang simbahan nga gipakita unta niini. O kanang simbahan nga gikatag sa tibuok kalibutan mga igsuon, nahimo pagyud kining gamay nga liso pinaagi sa pagkahimo nga usa ka gamay nga simbahan ang kada pamilya. Busa ang pamilya di ay mga igsuon, kingdom of God di ay kana. Ug ang king diha mga igsuon walay lain kundili ang mga haligi sa panimalay. Ang pangutana mga igsuon, how do we run? How do we manage our families, our churches, our communities, our nation? Gimanage ba nato sila pinaagi sa kamatuoran nga wa gayoy bakat? Gimanage ba nato siya pinaagi sa gugma sa Dios nga para gayud sa kaayuhan sa tanan? O gimanage ba nato kini para sa atong kaugalingon lamang? Busa mga igsoon, kay mutubo man gyud ang ginharian sa Dios nga gihatag kanato. Adunay panahon kini nga dili makatubo pag-ayo. Ug adunay panahon nga moaksyon kini kamatay. Apan dili gayud kini mamatay mga igsoon tungod kay adunay Dios nga nagtan-aw. Apan nganong muhinay man kini og tubo? Muhinay kini og tubo o tingali halos mamatay mga igsuon tungod kay wa nato puy ang pamaagi sa pagdumala niini. Wala nato puy o dumalaa pinaagi sa kamatuoran ug sa gugma. Sama pananglitan karon mga igsuon sa ebanghelyo. Ang diri sa ebanghelyo sa unang panahon, sa panahon ni Moises, giingon, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Nga sa ato pa, literally, kung makalugit kag mata sa imong kaaway, ang imong kaaway mo baos, lugiton rapod ang imong mata. Dili duha ka mata, kundi usara. Apan unsa may nahitabo sa kalibutan mga igsoon. Kung ang usa ka tawo naghimo og dautan sa iyang isig ka tawo, mubaos ang tawo, labaw pa sa gihimo sa unang nakasa. Imbis nga usara ka mata, ang lugiton halagi patay ang tawo. Sobra. Og tungod niini ang pikas na sab mo patay na sa buglain. Og ang sunod mo patay hangtod walay katapusan, mahurot na lamang kita. Og ang ginharian sa Dios nalaylay na, wala na makatubo. Busa, kung giingon ka na sa unang panahon, an eye for an eye, karon akong giingon, ingon si Jesus, offer no resistance to evil.
Kada lisod-lisod po ng sabton mga igsoon, no? Kay nga naman, bantayan nato, offer no resistance to evil, but resist the devil. Kita mo sa difference? Resist the work of the devil. Unya, offer no resistance to evil. Kadtong mga tao in taon nga natambog sa sala tungod sa demonyo. Sige na lang. Kay kun imo kining sumpayan og an eye for an eye or more than an eye for a life, wala kini katapusan. Mao kana mga igsoon nga mohinay pagtubo ang ginharian. Busa, offer no resistance. Kung pananglit gani mag-away o dunay mo away kaninyo, ayaw tubay. Adunay mo pasakit kanimo, ayaw tubay. Kay kanang binuhatan na dili ka na makakristiyano nga buhat. Ayaw tubay. Apan kinsa ang makahimo niya ng mga igsuon? Gamay lang gani natong madungog nga kasikas diha muriak dayon ta. Kinsa man ang makahimo niya ng mga igsuon? Kadto ra yung tao nga sa tinud-anay nagpuyo sa kamatuoran ug sa gugma sa Dios. Mao ra jud na. Kay ang tao nagpuyo sa kamatuoran dili ka na mamakak kay kamatuoran gani. Ug ang tao nga nagpuyo sa gugma sa Dios dili makaako sa pagpasakit sa iyang isig katawo. Mao man gani nga pahuwamon pagani kun kinsa katong nahuwam. Imo pagani ilakaw og 1 mile more, extra mile always for the sake of the goodness of the other. Wana siya. Unya mga igsoon, sa unang pagbasa, lain na sang rason ngano nga ang ginharian sa Dios hinay kayo ang tubo. Ngano ang ginharian sa Dios usahay mo aksyon pa og kamatay. Tungod sa environment. Una, tungod sa klase nga yuta nga mao kita. Tungod sa klase sa mga gardener nga mao kita. Basin og dili man lang gani kita maghinumdum pagbubo niini. Og tungod siguro kini sa environment nga mao gyapon kita nga naglabay sa mga sagbot ug mga basura hantud gibaha kita, no? Kita ang rason mga igsoon. Unya, diri sa unang pagbasa nakabantay mo, nindot kayo kini, sundi ka na ninyo mga igsoon. Gikan kini sa Book of Kings. Nganuman kay dinhi gipakita ang unsa gyud ka kalain sa sala, no? Kahugaw sa sala. Kaya nga naman mga igsoon, tugod ka diri sa unang pagbasa sa Book of Kings, no, dunay tao nga ginganlan og Nabot. Nga kining tawhana gikan kini og kauban kini sa mga Israelita nga gipili sa Ginoo. Unya on the other hand, duna kini king nga ginganlan og si Ahab. Kana nga king ginganlan si Ahab, duna siya ginharian sa Samaria. Pagano? O gawas nga doon na siya ginharian sa Samaria, doon na pa siya lain palasyo diri sa Jezreel, sa lugar ni Nabot. O dinha sa lugar ni Nabot, naa ang iyang ikaduhang palasyo, hala ang silingan kay parasan man ni Nabot. Busa, giadto sa hari si Nabot nga, oy Nabot, kanang imong parasan nga naaman sa gilid sa akong palasyo. Ihatag ka na kanako. Ug dili ako kanang bayluan ug nindot pangaparasan. Ug dili ako nang bayran kun pila man na. Ug mingon sinabot, no. Dili na ko ihatag because this has been handed on to us from our ancestors. Nasuko ang hari, naguol. Kay wa niya matuman ang iyang gusto. Nasayang ang iyang pagkahari. Unsay nahitabo? Ang iyang asawa nga si Jezebel. Kung makadungog mo sa ngalan nga Jezebel, pananglitan sa ato ang context, unsay musod sa inyong mind, kinsa na siya? Kana sa mga movies, kana sa mga, kunsa na si Jezebel? Kana si Jezebel, mga igsoon, asawa kana ni Ahab, nga sa pagkakita niya nga naguol maayo ang hari, kay wa niya makuha ang yuta ni Nabot, ang parasan ni Nabot, giingnan niya iyang asawa, oy hari, Nahab, naon sagod ka?
Guol-guol ka diha, wa kay kaon-kaon, halabangon kaon. Kay ihatag nako kanimo ang parasan ni Nabot. Siya, muhatag. Muna si Jezebel. Ug unsa gibuhat ni Jezebel? Naghimo-himo siya agsuwat. Gibutangan pa sa pirma sa hari. Unsa man ang klaseng sana? Patakag gamit og pirma. Gibutangan pagselyo sa hari. O gipasa sa tanang katawhan. O giingnan dito ang katawhan. Nga pagampo kamo, pagpuasa kamo kay adunay daotan nga mahitabo. Kanato, murag calamity, unsalan man. Og ibutang ninyo sinabot dito sa atubangan, kay siya unya ang hinungdan sa maong kalamidad. O pagpili ka duha ka witnesses. Very familiar. No? Klaro ba? Nahitabo ba na sa atong panahon? Kuhag duha ka witnesses. Nya kini nga duha nga witnesses mo ingon, no? Unsa man nga kana sinabot nag-insulto sa atong Ginoo og sa atong hari. Busa patyon kana pinaagi sa pagbato. Ug mahimo sa mga tao kay laliman bagud kag suwat gikan sa hari, pinirmahan sa hari, gibutangan pagsilyo sa hari, ug unsay nahitabo? Gipatay sinabot. Gibatong dito sa gawas sa syudad. O dili lang sinabot kundi ang tanan yang mga anak kay nagtuo sila nga kining mga anak mo ay sumusunod sa parasan, busa gipatay ang tanan. O pagkaugma giingnan sa mga tao si Jezebel, patay na sinabot. O si Jezebel giingnan ang yang bana nga hari si Ahab, patay na sinabot, lakaw kuhaa ang parasan. Og naangkon ni Ahab ang parasan. Sa maayong paagi, sa kamatuoran, sa gugma, mao ka na ang nakapagahi sa pagtubo sa ginharian. Ugma mga igsoon, makita ninyo kung unsay nahitabo kang Ahab, unsay silot ni Ahab. Unsay silot sa mga tao nga garapal kaayo sa gahom. Kadtong mga tao nga kurap kaayo tungod lagi sa ilang pagkagamhanan. Ugma, makita ninyo ang silot. Ang bot, ipasabot mga igsoon, magmalampuson ka karon tungod sa kahugaw sa imong binuhatan, apan ugma, bantay kay ikaw pagasilotan. Busa mga igsoon, the kingdom of God will grow, but it's up to us how to water it, how to help it, how to exercise truth and love to all our communities and to our family. Do you love your family? Are you truthful to your family? Karon mga igsoon, manindog kita para sa tuang mga pag-ampo o mga panalangin. Mga igsoon, ang atong mahigugmaw nga mahan, maayo kaayo kanato. Magampo kita nga ang iyang manggiluyong gugma, mahimong tataw sa atong kinaiya ngadto sa tanan. Magampo kita sa mahan sa pag-ingon, hingpita kami diha sa imong gugma. Tanan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga isip katawhan sa Dios, mapuy-an unta nato ang kang Kristong balaod sa gugma. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga pasayloon nato ang atong mga kaaway, ug sila nga nakapasakit, ug nakasala kanato, sa bisan unsang paagi. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma.
Nga wagtangon nato ang pagkabahin-bahin ug ang pagkahakog ug buntugon nato ang dautan pinaagi sa kaayo. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nagmatig-a diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo sa paghinulsol ug sa pabag-o sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na, luwas nga makadangat ngadto sa puloy-anan uban kang Kristo. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Hingpita kami aron mahimo kaming imong katawhan nga magpuyo sa imong ginharian puno sa kamatuoran ug sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, hiningamong mga gasa, imaan sa mong gugma, sa gupaog santusan. Kining panog, kining dino, ginamasak kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Duwaton untas Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dayog gamay siyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan og bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbagoon ta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibayang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka himno, awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos sa kagahoman, puno ang langit, ug yuta sa iyemong himaya. Hosana, Hosana,
hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ang balik nganing. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusad sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose Palma nga mong Arsobispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa mga santos, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa Amahan, ganamit ang mga pagampo nga gitudlo kanato ang atong manunubos. Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namong sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, Lawas kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo,
among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Munasab kanimo. Ipakita nato karon atong panagigsunay, panagdait sa usag-usag. Kordero si Dios, kanang wagtaon sa masalas kalibutan, kaluy kami. Kordero si Dios, kanang wagtaon sa masalas kalibutan, kaluy kami. Kordero si Dios, kanang wagtaon sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao si Kristo, ang Dios sa kamatuoran ug sa gugma. Siya mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya kong. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Lawas o kalag, nalat ko kanimo ang tanan. Sakit o kalipay, kagwalanan o kalampusan. Ginoo, aniya ako, andam sa kanunay, o alagad kanimo. Ginoo, lambagi ako, matuman punta ang tanan, mga sugo mo. Sa adlaw gabi, sa taknang tanan, pagaygon ka. Salamat Ginoo, sa way katapusan mong gugma. Ginoo, aniya ako, andam sa kanunay, mo alagad kanimo. Ginoo, lambagi ako, matuman punta ang tanan, mga sugo mo.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Atong isunod karon ang ato ang blessings para sa ato ang mga igsuon nga mihalin na ug ingon man para kanatong tanan nga ania dinhi karon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kaniyo. Bulahan katong nangamatay diya sa Ginoo, itugot kumupahulay sila gikan sa ilang mga kabudlay, kay ang ilang mga maayong buhat nag-uban kanila. Tanan, pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Kung kahayag nga walay pagkapalong muna naguntan kaniya. Pahulay unta, mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Ang iyang kalag ug ang mga kalag sa magtotoo nga nangamatay na tungod sa Dios nung kaluoy, mupahulay unta sa kalinaw. Amen. Og manalangin kaniyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, dada niyo ang gugma o grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Wanwag sa ubang kinabuhi, sa pagigugma nga atong gihatag. Ipayon ang mga masulubon, atong hupayon ang ilang kabuon. Ang gabi.